Maayong buntag mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan magkinabuhi sa kadagaya. Ug ang atong teksto makita sa Juan 10:10 nga nagaingon, ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi ug sa pagkabaton niini sa madagayaon gayud. Walay sigpit nga kinabuhi alang sa usa ka tawo nga nagdugtong kang Kristo. Ang mga mahigugma kang Kristo Jesus uban sa kasing-kasing og hunahuna ug kalag ug sa ilang mga silingan ingon sa ilang mga kaugalingon adunay halapad nga natad diin ilang magamit ang ilang katakos ug impluwensya. Walay talento nga gamiton alang sa hinakog nga pagkatagbaw. Kinahanglan mamatay ang kaugalingon ug mataguan ang atong mga kinabuhi uban kang Kristo diha sa Dios. Buot sa Ginoo nga atong mahalon ang atong mga kalag, sumala sa paghatag sa Dios ug bilid niini sa atong pagsabot sa paghatag ni Kristo ug bili kanila. Nagpakamatay si Jesus aron sa pagtubos sa tawo gikan sa dayon nga kalaglagan. Dayon atong kuptan ang atong mga kaugalingon, ingon nga usa ka pinalit nga kabtangan. Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga iya sa Dios. 1 Corintios 6:19 ug 20. Ang tanan natong gahom sa Dios hunahuna ug kalag ug lawas iya sa Ginoo. Ang atong panahon iya sa Dios. Atong ibutang ang atong mga kaugalingon sa labing maayo nga kahimtang, kutob sa mahimo sa pag-alagad sa iyang buluhaton, nga madugtong kanunay kang Kristo, ug maghunahuna kada adlaw sa bililhong halad alang kanato aron kita mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Kadtong nagbasiyo sa ilang kaugalingon, ang mahunahunaon ug mainampingon dili makayahat sa ilang mga mata ngadto kang Kristo. Ang buhi nga manluluwas nga walay mga pagbati sa kahinuklog ug labing lalom nga pagpaubos. Ang kanunay nga pagtan-aw kang Jesus makapabuhi sa kalag ngadto sa Dios. Atong higugmaon si Jesus, atong higugmaon ang atong amahan nga nagpadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan, kay atong makita siya dinha sa kahibulungang kahayag, puno sa grasya ug kamatuoran. Nagpamatuod si Jesus, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Mateo 11:27. Kanako gihatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Mateo 11:28. Alang sa unsa, aron siya maghatag og mga gasa ngadto sa mga tawo, aron ilang ibutang ang tanan nilang gahom ubos sa paghalad sa pagpahibalo sa kahibulungang gugma nga niini siya nahigugma kanato. Kung atong bana-banaon ang tanan natong mga talento diha sa kahayag sa krus sa Kalbaryo, magkinabuhi gayud kita alang kang Kristo ug atong pasidlakon ang atong kahayag atubangan sa mga tawo aron atong mga kinabuhi dili na gayud tan-awon nga sigpit. Kinsabay makabana-bana sa bili sa kalag. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Ginoo, niining takna sa kabuntagon, dako among pasalamat sa mensahe nga among napamatian, nga sa diin amo na usab na saksihan ang imong dakong gugma kanamo. Ginoo, tabangi kami nga mahimo kaming impluwensya sa among mga higala, nga sa diin makita nila ang imong kamaayo sa among kinabuhi. Nagampo usab kami nga among mabatnan ang kinaiya nga sama kang Ginoong Hesus. Amen.